ako'y nadunggan nga, Pangalag Jimmy. Isog ko kayo na muli bang itang isog sila diha sa kalipaan. Kung ko na mag-abot among daan. Hagito na ko siya face to face. Talangan ako kinsa isog na mundo ha. Ibantukan ko na sa mga isog ko na doon ka sa kalipaan. Mangita ko, pangitaon ako sa kay pagtigi man kinsa isog na mundo ha. Abot na mong among daan. Pitilan ako sa anak. Ayaw, di ma. Kada si Inting manunupi. Gibantog sa ilang barangay mo pinakaisog. Ang dagwaya na murag daog urang utang. Nakikitaan ko ng tawhanab. Latan kong uana. Basta magkita me. Kanang uana akong latan. Ayaw, di ma. Karas Jimmy? Sa dungog-dungog, mo ko na ibantog ang isog diya kay naay mga kagang ihambad lumon. Kitaan ko na, basta sa kong paminaw marag naong ray isog anak. Kitaan ko na, kamunggayan kong uan ang mata na. Tiguan naman na, sitisin na ko na ko. Kana si Inting, gila nga isog na sila ha. Sos! Urbida Maig di nagkaroon. Matdigab. Abog lagi ng tiil. Kita yung tiil na ron. Ay, may kay kini. Isog na. Naay, putyokan na. Putyokan, bubuan. Bubuan siguro ni. Ako nindadon. Tanawang kong di ba isog rebaho, anak? Ay, mo na Inting. Jesus! Sapsi nga ng lawasap karon. Abot na ron. Matep, bagdok na ron. Muli Jimmy? Ada ka na Jimmy, kita ni ko nga mo daan. Ako doon. Nag-abot na itong daan daw. Ikaw na ni Jimmy? O, ikaw Inting? Sabi diri. Tab.